Si Migo Kulapo akong bisitahon mga idol. Basin og nakalimot na to siya sa akong naong. Maalaala kog artista ani hinuon. Dali lagi kayo nakakita na to ning tawhana. Anino pa lang nakibaw lang nagdong na ta. Oy Manoy Steven, anong uptick mga na si Migo Kulapo? Oy, sa may gilihian na. Nakaila ka ni Kim sa Batang Lawin Inko Pisot. Oy, nakaila kayo Manoy Steven. Oy, katong niingon, Matang Lawin. Di naliwat si Migo Kulapo Inko Pisot. Pero delikado lang kay endangered naman ni siya pod. Manoy Steven, gamay na lang ginat silang nahabilin karon. Apil na si Bay Ramon og si Bay Lulong. Daghan man ning grupuha sa una pero tuan na 6 feet below the ground gipangluyo kun saon palahubog man kayo mga idol. Unya karon akong gistoryahan si Migo Kulapo nga pista sa mua mga idol. Pista sa mga gapon? Ha? Pista sa mga gapon? Si Migo Kulapo natingal lang wala ko mo duty. Kay gipakita man ko niya lagi. Wala lang ako kay bring house ra ako gihatag niya. Kay sa vulcanizing 40 man sa niyang bisiha. Ang iyang amo mo hila kung mo absent siya. Unya karong buntaga 40 kiniyang bisiha. Kay ubay-ubay nga suyak iyang nakatag sa karsada. Migo, ubay-ubay di ka nakatag na suyak ro Migo? Pabungol-bungol pang kanahan hadlok sa iyang customer masakpan. Amigo, daga ka customer ron, ubay-ubay din mo nakatag na kuan dai suyak. Hoy, ubay-ubay din nakatag din mo suyak. Ikaw. Tando na lang po siya sabay-sabay sa panahon ba. Unya ang surprise akong ipakuha niya. Na ako'y gihatag nimo dito. Teka, kadiyot lang ba ako sa kadiyot? Na-excited na gini siya kay pulutan na gini ron ba. Unya na ako'y namatikda ni Migo Kulapo. Ako nang kagwintas Migo. Dato manggo, dato puti. Uy, dato puti day kuno siya. Ang panit purting ito mapiro puti og mata. Uy, Nakalitan ko mga idol kay nakitang iyang batibot. Itong puday kay siya kunot. Unya, dako-dako gini siya kita arong buntaga. Kay customer, purti man daghana. ayaw ba gini nakatag nga kuan siya suyak ron? Daghan man. Ikaw, ano yung kay manggo? Kiyang ko na lang gid niya para mawagtang ilang duda. Unya, iyang amigo, iyang kipangumusta. Ay, kumusta na mga kamay? Dato na kamay. Ang iyang amigo, wala mo anggon nga dato na siya. Kay basin si Migo Kulapo, mangayon niya og kwarta. Sa bulkit mo bayad ba siya? Doble na iyang gasto ba? Unya, pasayawon ko nuko niya mga idol. Ayaw ta dire kay magpa-disco mi. Ako ka. Kita ka ba ko Yate no. Ipaapil po niya da si Sir Porcopio mga idol. Katong amigo na mong bunguton. Kopyo. Gopio? Kopyo kay ilik man tong pudot-pudot. Daugan ra ba to si Gopio kuan? Surtres. Igo na lang siya ni katawa, bro. Dili na gini mo tuutawahan na. Kaysa usagatos na ako ka istorya, mayag na itinudo sa. Unya, ang sudan ako na ipakuha niya. Ano ano, kauyon ba ng sudan na to? Ha? Kulapon na lay ko ang anig. Kulapon na lay ko ang anig. Pero po niya, tagaan ako pang tubil mga idol. Si Migo Kulapo na hinuot na lang in taon. Bisan wala siya makina mo, andaron niya siya hinuon. Ning tungura, ikamay ko niya mga idol. Ang iyang mga kauban, gibalitaan dayon. Makapamahaw na gikuno sila. Automatic kung naisubra ipulutan nila. Unya mao ni istorya niya sa kuha. So, mota gani kani na adunay arpulit. Grabe kumpletuhon din na dapat di ay. Na majuna. Uy hala, kagasto ba di aning tawhana? Kung muhatag tagsudan dapat kumpleto na. Kay inig sumsum na ipang kondisyon, sa pulutan na ipang pahilis dayon. Nga oy.